Maayong gabi, ako di ay si Janji Gonzalez ug welcome to our third episode sa bagong show sa Magstorya, ang Sikwatea. Karong adlaw magsikwatea na pud ta. Atong newest guest, tara, dungan na ta ato siyang lisud-lisuron, kulikuton ug ukay-ukayon. Nagsugod isip theater performer, photographer ug film enthusiast, karon usa na ka entrepreneur ug sikat nga Bisaya singer. Atong pakpakan ang talented ug banggiitang Vispop artist, way lain kung di si Fick. May gabi. Maayong gabi kumusta? Okay ra so far murag slowly no na sugod na tagkabisi gamay but ginagmay lang sad. May na lang. Good importante buhi. Good to hear. Anyway, anbot lang ko nasultihan na ba ka ni Kevin about sa atong mechanics aning Sikwatea or T. But before we start, papilion tikaw unsa may atong tagayon, Sikwatea or T? Tea lang karon pero bugnaw niya akong tea. Ayay. Kuan cold tea. Sige, ako Cold tea. sad ko. Ha? Anyway, Kurt, akong i-explain nimo balik para lang sad sa atong mga viewers ang atong mechanics sa kaning atong interview, kaning atong Sikwatea. Papilion ka namo Sikwatea or T na ako ipakita nimo nga flashcard nya. Every flashcard nga ako ipakita nimo, imong pilion Sikwatea or T. Kung Sikwatea imong isulti, that means ako'y manguntana sa question. Kung T imong isulti, then you have to spill the tea. Yeah? Uy. So, okay ra ka ana? Uy. Wala naman siguro ko'y choice. okay ra. Game, sige. So una natog usa ka flashcard niya, ikaw na kuan pili kung magsikwatea ba ka or T ani nga kuan. Cool ba? Pwede ra tea. T, okay. First pa ganyan tea na dito. Kana. Spill the tea. So sorry ako about ana nga na diha. Kani nga topic, oh. Okay, so kanang pictures mo na kung nagsugod mo ko photography manggod high school. Niya katong tayon kay kanang of course bata pa ko kanang kuan kayo kanang mga ideas ba nga sangan sa kunuhay sa kong kumpanya atong nga time. Niya ako pilido fake man. Panya picture mo ko. So bahalag ka ng medyo corny siya paminahon sa una di ko man to corny, cool na akong pamati sa pictures. Pero kibaw ka no, akong notice nimo, ningon ka high school pa lang ka unya kuan kanang naghuna na kag negosyo, ngilngiga god. Nahugog niya na. Negosyante gid ay. Malingaw masad ko. Di, I think mostly kuan kanang ganahan gyud ko sukat pagkabata nako siguro nga mo make ko living out of doing what I love. So, mo na siya. And at the time, really katong doing what you love, kuan to, photography. It's not yes. Singing. Before siguro sa photography na ako theater but pagsuro ko sa photography mo na sa akong gani pursue. And theater meaning ikaw ang nagtan-aw sa theater or ikaw ang Adili, theater performer good. Wow. I was under the train ko ni the late Daisy Baad sa una. I started acting and singing when I was about 4 or 5 years old with her. Wow. Kana si Daisy Baad, if I'm not mistaken, was a UP professor? What? UP ba to siya? UP professor ba si Daisy Baad? Dili na kay ko sure kung unsa gid but kay baw ko nga nagsugod gyud siya sa STC. I think. Yeah, right. If I'm not mistaken. Yeah. Yeah, familiar man gud ko ana nga name kay namo ko yung mga kailasad sa theater sa una. Unya kana siya murag sikat man na siya nga name sa theater. Yeah. So can you tell us more about kanang fixture? It started with when you were elementary or high school na ka? High school na gid. Actually I was about 12 years old siguro when I had my
first camera niya. Ang katong camera kay kanang plastic nga kanang digital na siya pero plastic na camera. Nadaog nako kay nagduwa ko sa time zone og kanang sutong nga duwa sa time zone kanang premium. Ya, matagak man. Mo'y nahog ba, mo'y daog. To niya. To sukad atong idara sige yung picture bisag unsa ra picturean nga mao ni nga camera imong gigunitan, Kurt. Amo i-flash sa screen ha, tanawa ko no. Asa na. Dili pa. Kana ngilingig na kana. Pero dili pa kana sa picture di pa na ako nang sa ako na ng mga mentors o mga friends ba. Nakigunit ra ko para picture. So katong pagkabata mo layo gid mo gipangitaan anida. Ngano kana kuan dugay-dugay na dai na murag layo-layo na kayo kung sa Facebook pa na grabe ng backread ana. Di na siya ma-backread yun. So anyways, pag abot ako mga second year high school, dito na ko gasugod og kanang ni-appeal ko mga contest. Unya, nisugod kog duol og kaning mga professionals nga kanang mga hilado nga mga professionals nga magsamok-samok lang ko nila nga mangutan akong mga questions, mga tips, and then at some point kay mo offer ko nga mo kuyog ko nila sila mo shoot bahalag mo assist na ko ana niya mo to thankfully nara sa ko yung mga mentors no nga nituo ba nga bisag at a young age when I was only 14 15 years old kay they say no na they saw potential in me, so thankful kay ko nga naa sila kay nagsugod ito ang sugod ato hangtod karon kay mo lagi akong nahog nga trabaho na mo koy nabasahan primarily. Kurt, na ko'y nabasahan nga survey ba nga ang mga batanon ko no karon wa na ko na mga damgo, wa na dreams or wa na kanang panglantaw ba. Pero ikaw at 14 years old niingon ka nga naghimo na gani ka ng picture. So that means at that time at 14 years old murag imong ginauna negosyo na. Yeah, I think kanang nothing bad against siguro the younger generation no. I think lang ako personally grabe gid ako ang aspirations sa kinabuhi kasi nahan gyud ko nga kana magpicture lang so mo na kauna-una gid kong negosyo ako na negosyoon kay para balag di ko kabaw negosyo kay mo ni akong ganan buhaton di ko ganan mo trabaho og laing trabaho magana lang. And then I think naman sige mga batan-on karon nga mga ngilingig and in fact mas easy ang ilang access to learning and creating whatever they want to do. Nga photographer at 14 unya kanang nagsige na ka og patudlo sa imong mga mentor, nakaagisad ka ng mga kuan same day edit sa wedding or unsa may kuan imong naagian sad sa imong photography? Yeah, high school ko, third year, fourth year high school, gasugod na kog shoot og mga kasal. Mo ginay akong sinugdanan siguro, shoot kog mga kasal. Unya, sa sugod kay manghuam ra kog camera sa akong mga amigo, mga nya. Mag-assemble ra ko og kanang silbi gear ba. Huam kog camera ani nga tao, huam kog lente ani nga tao, huam kog suga ana. Unya ang ako ra pong mga assistant atong time, ako ra pong mga classmate. Asa man ka nag-eskwela atong panahon na, katong high school ka? Kuan ta. Mandawi Christian School ko gaskwela. So and daghan ni salig nimo nga at high school nya ma-picture ka giyon sa man nimo og invite sila nga ako'y picture sa imong kasal. Antod karon di gyapon ko katuong nga ni salig na ko atong idara. Pero buyag raman sa taon murag nalipay raman sa siguro to sila kay wala man sila mangluod nako. Anyway, kaning about sad sa imo ingon ka after ka nag-photography, nag-enter sad ka sa musical theater, unsa man ning Siddhartha? Siddhartha kuan na siya usa ka musical play. Kana siya mao na. Also still directed by the late Daisy Baad no. Diha sa mi nagkaila ni Jud Gitamondok kasi Jud Gitamondok man ang suwat sa musical o sa mga kanta. Okay. I was about 11 years old na si Miss Daisy Baad casted me as the narrator katong time.
Wa ka nag-act at the actually, ang time, Siddhartha is the narrator lang longest ka. running Cebuano produced musical, I think. So, Really? karon nagya po na sila yung mga shows. Ano? And at that time, ikaw was acting already or katong ingon nimo narrator ka? Yeah, I was already acting, so I also had singing parts. I also had to act. Ang narrator also doubled as Siddhartha. Si Siddhartha ang muna siya si Buddha. Ikaw na? Ako ang narrator kay mo say anak pod ni Siddhartha or nahoging ano. Anyway, matud nimo sa usa ka interview, photography fires you up more and in a very close second ang music. Tinuod pa ba ni karon kanang photography fires you up more and ang second is music? Makaingon ko nga kay mas visual ko kaysa sa may tawag na sir. Auditory? Basta mas naagi ko mas naagi ko sa photography mo ma-excite ko. But close second kay ang music gihapon. Grabe gid ka close kay nindot man sad gid gihapon ang feeling good, especially kung mo perform ka in front of a lot of people who like listening to you. Pero kibaw ka Kurt, ako I know you as a singer more than a photographer. Pero as you said, mas love paghihapon ganit nimo ang photography than singing, or that's what you said, no? Nga mo fire up gud ka kung kuan photography. Currently ikaw man ang CEO o creative director sa Fatboy Studio. Mao ni ang business nga imong gibuhat karon as a photographer o filmmaker. Yes. And So unsa man actually imong mga started unsa man imong mga services gipang offer sa kaning nga business? Kaning Okay, so ni start me sa Fatboys mainly offering yun kaning video production services kay gasugod man niyang Fatboys tungod kay ganahan mi mo himog music videos for mga Bisaya songs kay sa una man gud sir. Especially katong the first this pop pa nga time kusog naman kayo to, like Balay ni Mayang was a hit and it even garnered an award sa MOR, no? It bagged best regional song of the year atong year. But ang mo ang githink kay unsaon man nato nga ang usa ka Bisaya nga kanta mahimo og dili lang best regional song but best song ana lang at a national level ba. So mo to nagana mi himo tag music video atong basin mo ni maka-help ana. So naghimo mi music videos ba ni Mayang nag-form mi og team among friends ra pud gihapon. And then so since then sige mi gihimo music video until 2018 they decide me finally to really turn it into a business and start offering our services not just to the music industry but sa kanipong mga ubang negosyo nga kinahanglan og mga video for advertising materials and until ni evolve pag ni further and ni adapt me to the times na mi social media management, marketing, etc. Iga sa imong talent kanang Kurt kibaw ka as a photographer, theater artist, singer, pero more than that pag yun ako nakita nimo is entrepreneur gyud kanang negosyo gyud ba? Kamao gyud ka mo gamit sa imong mga skills, sa imong mga talents and make it into a business, di ba? Kay kadaghanan mo gud akong nakitaan na akong naobserbahan kani mga artist kuan kay ni sila kanang murag introvert unya di sila ka deal with business murag ang ilang art lang gyud, no? But ikaw, you have all the talent, the skills, and yet you are able to make it into a business and make it something you will earn. So nako ikaduha na sad nimong ipakita nga flashcard niya. Again, pili. Kuan. Sige go. Sikwatea or T? Or T. Okay. Sikwatea. Nahadlo ka nga unsa papilion ka. Lights off ba or di ba usually ipakuntanan lights on ba imong gusto? Anyway, kuan kay bawo man tanong nga ang kanang hit gyud ninyo nga nimo gyud hit gyud nimo nga kanta is katong haha sula, di
di ba? Ug kato nga time sa pag-record sa kanta, kamura ni Jude gitemundok, kailam sa kuana ni Jude, believe sa kuana yang talent oy. Dito mo sa studio, unya gi-turn off kuno ninyo ang light sa studio. Ngano man to? Ako ra to. Di kay katong panahon na 2015 relate gyud ko kuan ng kantahan. Ako gimauyan ba. Hala, maoy. Actually di kanang fun kuan kanang fact dili man gid unta na para nako kantahan gid ako yung kanta unta na gisuwat ni Jod for gugmang giatay sa musical. And then iya kong gipadungog ana niya plano gid niya i-release but wa pa siya kabaw kay siya pagkantahon o unsaon pag reglo ang music and basta kay it took a while niya iya kong gipadungog niya magsige na ko balik-balik og paminaw niya magkanta kog ako until na atoy gig na mo nga mga barkada ni Jamie ni Henrik Castanio gajami kay bawom sa kanta so iyang gitara niya kanta ko ibidyuhan pagkita ni Jod ana siya nga mo na ana so anyways na okay so ako na yung record sa kanta so ni mag-recording na mo relate mo kay mauwi mo ko atong panahon na ako ini request nga kanang mag-record ko pero pwede na ko pagnong suga. Wow, ngano man sad nga imo tong gusto pagnon. Kay nihilak. Di ka gusto nga makita nga nihilak ang storya na. Grabe feel gud ay kay to nimo hugot yun kay to kanang diri gyud gikan sa kinauyukan mo imong time at that time no. So unsa may kuan kanang nalipay ka nga ikaw gyud nakapili ato or you were hoping sad nga makuha gyud ka ato nga ikaw gyud mo kanta ato? Actually wala ko ga-expect out of kuan gid no wala gyud ko ga-expect ato tanan but of course grabe ko ka-happy nga I was given the opportunity to sing such a brilliant song unya mas happy sad ko nga ako nakakanta sa kanta nga makarelate gyud kaayo ko. Mao di ay pag-record ato kung maminaw sad ka. Sikat biya na di lang diri sa Cebu ha, maskin sa Manila. Itong panahon na musuroy ka mga sa naasakyanan, naa sa mga department store ipaktukar biya tong hasula. So that means tungod to kay na feel gyud ay nimo kayo. Grabe imong maoy ato hugot atong time ma. Mo nilang giingon og gifelt. So na-translate gyud ang emotions dito sa kanta. May na lang pod nga na-translate og tarong unya at the same time na tarong panong kanta wala ko ga og bangag ba. Bitaw no kay basig na imbis ha. Anyway, do you write your own songs, Kurt? No, I don't actually. All of my songs were written by Jude Gitamondok and sila Therese Villarante. Okay. Pero as a singer, ikaw may ang Bisaya artist, no? You interpret the songs of mga nila Jude. Unsa may maingon nimo sa pagpatok sa Bisaya songs nga ni transition na gikan sa Bisrak, mo tay among naabtan. Nya human Bispap na dayon nya na dito nadunggan ako nga Bisaya pero dili bakya, di ba? Murag karang murag proud na ta ba? Murag bag Hollywood na siya nga level ang atong Bispap. Lagi buyag. So actually they start kina siya with the dream ni Jude gid siguro sa una no. And this is the part of the story that I know and believe in. Nga it really started with that dream of breaking boundaries na himuon ang Bisayang mga kanta nga kana pang mainstream. So it started with Bispop and then thankfully ni work it hangtod karon and then beyond Bispop kay daghan na kaayo ng gawas pagid nang himo og mga kanta o kalain-lain na pud ang genre nga ng gawas. So yeah, diverse na kayo. So I'm so happy and I feel honored to be a part of the community of Bisaya artists. So you think nga karon sa tungod sa from Bisrak to Bispop nya with several genre na karon murag na-elevate gyud ang status sa atong Bisaya music or Bisaya songs? Lahi na gyud. Kaayo. Lahi ra gyud kaayo. I mean 5 years ago
I didn't even imagine no nga moabot ani nga point, but we were all hoping nga mo ni mahitabo. And hopefully mas mo grabe pag in the years to come no. Nakuan lang ta karon no, muratag na hunong lang tungod sa COVID. Muratag na kuan ni temporarily setback, pero siguro kani magamit na sad ni as inspiration, magamit na sad ni ninyo as para sa ingon nimo nga katong panahon nga ni kanta ka gasula kay murag feel good kay nimo nga gipapawong nimo suga kay para muhila ka basig karon sad sa COVID daghan sa manggawas na sad nga kuan ba inspiration because of what happened to us kay daghan ba nag-effect sa ato ang COVID, ang kahadlok, ang kalagot or unsa pa na diha nga emotion ang hiaguma nato because of COVID. So naana sad ko ipakita nimo again si Sikwatea or T nya ako ning kuan papili nimo nya pili alang kung Sikwatea or T. Pwede na Sikwatea. Sikwatea. Okay. Nami i-flash no nga FB post unya ako kang kuanon pa-komentaryo hon ani. Sige go. I hope mabasa nimo kay murag gamay man kayo ang kuan. Dili kaayo but anyway, kato man ni siyang hashtag nga padayon Bisaya unya hashtag Vispap para sa tanan. Para sa tanan. Okay. Unsa man to imong kuan ato post? Unsa man ni nga issue? Unsa ni nga year? Unsa to nga kinsa na post ato sir? Ikaw. Ako na post. Actually, March to last year na mo nakita na mo March last year to imo tong gi-post. I think there was kana bang a big kanang kerfuffle, not kerfuffle. Nga it was about kanang the ownership of the word or the term Vispap man siguro na nga issue nga na hurt in a way ang community ba nga the community that started it and the community that really built it from the ground where kana bang something was taken from them in such a way that wasn't kanang pleasant or fair. Kaya kung wako na sayo kanang Vispap, ini-claim sila nga they own the patent or something, no? They own the copyright. Yeah, actually they apparently do. For some reason, I don't know giunsa na nila pud the patent, but yeah, they do. But at the end of the day, I think Vispap isn't supposed to be that. It's created. It was created, and in fact, nahimo na gid siyang genre, di ba? Nagadugay na mga tao bisag dili pa nagikan sa Vispap nga songwriting competition. Mutawag gid ang mga tao Vispap, so it has become a brand. It has become bigger than what it is. It's not just a patent, it's just simply a word, but it's a community already. It's a way of life, di ba? A genre gani ang Vispap, no? Katong pagka-election sad, naa sad toy issue nga nigawas nga gigamit inyong kanta nga wa nagpananghid sa inyoha, no? As an artist, siguro mas mayong ma-explain mo kay hapit na sa bang 2022 nga election niya. Unsa man kay angay buhaton sa mga politiko kanang gustong mo gamit sa inyong kanta? Kuan kaning dili man just to explain sa mga tao no nga wala kahibaw or wala kasabot, but ang kanang amo ang panggukod sa mga kana, for example, mga politiko nga mogamit sa mga kanta nga walay pananghid, dili na siya tungod kay ganahan lang ni mo magpasikat or ingana, no? Like anything, songs are just like kanang more commodity siya ba nga it isn't, dili siya gibutang gihimo for free. Wala siya na mo gihimo nga libre. Na yung mga costs involved and of course ang effort pa to make these songs. So dili lang sa siya basta-basta unta nga gamiton sa uban without the proper permission or bayad nga insakto, because like anything kung mopalit ka og painting, di ba, di man pwede imong picturean or imong kuwaon niya, imo ni siyang i-post ay imo ni siyang ibutang si mong bungbong nga
na ako'y original nga painting. Tinuod na in So, fact ingana- gani as you said ganina at the start nga nakahilak pa man gani ka paghimo nimo sa sulas so gituan pa nimo og luha di ba nya ilarang gamiton para libre nga you had to turn the lights off para makahilak ka nga di ka makitaan nga nihilak ka unya ilarang kwaon nya ilarang gamiton for their own purposes so dapat guys kanang inyo gid sang respetuhan ang kaning gipanghimo sa mga artist no kay ila nang gihaguan sakto ka Kurt dili lang gani inyong singot inyong luha kung di sad ni gamit man mong equipment ni abang man siguro mo or nakapalit pa mo og kanang let's say musical instrument di ba na barato baya di ba so ang ilan sad gyud nga atong bayran ang atong gigamit nga hinimo sa usa ka artist. Last nako nga kuan atong flashcard no kay Sikwatea man imong gipili. Unsa may ikastorya nimo aning Missing Philemon? Unsa man ang unsa akong what happened before murag was there any tension at the time nga nagka-tension ba mo unsa may nahitabo ninyo? Ako wala ko'y murag wa may tension actually sa Missing Philemon. I think at that time lang siguro katong that whole incident murag naalay of course to every koan nam ginay two sides no two ends of koan but until now since sukad ato hangtod karon we were still pretty good friends. Nindot ra gihapon ang inyong community of artists no or in musicians. fact sila gid gihapon makaingon gyud ko nga sila gid gihapon ang murabag nag-usa sa mga nagpasiugdaan ni tanan nga kung dili tungod nila walay ingani nga mga kanta o Bisaya music karon. Sila gid ay dako gyapon kay sa mga grandfather of Bispop or pioneer of Bispop di sa nato matawag og grandfather. Ayaw lang kay masukod or bisrak na sila. Sila na ang bisrak Kurt. Bisrak yes sila gid ang bisrak. Pero naagihapon na sila. Sige gihapon na sila og sige gihapon na sila og kanang perform. In fact nagipon sila yung mga makita ko mga online gigs here and there even now in the time of COVID. So ingana sila ka kusog, ingana sila ka sikat. Grabe kay lang fan base. Wow, nindot na paminaw no. Kita mga Bisaya maka-proud kayo. Anyway, na to sa atong second segment niya kani siya truth or consequence or truth or dare, no? So I'll still show you a card pero mopili ka truth or dare. So ako ning ipakita nimo ang card. I'll get truth. Truth. Okay, nag-release man ka og new single entitled Abi nga nakadaog isip first runner sa 40th Cebu Pop Music Festival. Congratulations di ay anak Kurt, no? Thank you. Og matod pa sa description, it is about a story of unrequited love. Kibaw ka, di kay ko sweet to good aning word nga unrequited love, pero ang ingon ni Rodel, kana kunong gugma nga wa kuno ka bawsi. Tinumaw man siguro na meaning. Actually, mo na sakto. Sakto sa gina. Anyway, kana one way ba? mao din na siya. So mao ba ni ang panguntana nako, no? Is Abi just an album or is it based on a real person nga tao ba ni siya? Abi nga ABBY or kanibang moingon tag Abi ni mug siya na? Actually, ang kaning kanta first of all kay gisuwat ni siya ni Barry Villacarillo. Siya mo yung nakadaog actually. Niigor ako ni kanta, ni-interpret siyang kanta. Pero ang kanta is kuan siya, wordplay siya sir ba? Nga both Abi nga kanang Abi nako ana ug Abi nga tao. Mo na yung intention. So double day gud siya, dili lang kay Abi nga ABBY but it's also katong Abi nga Abi na kog siya na Abi nako nga mao na ni. Pero ang lyrics na good kay Abi nga Abi nako ana ra gid siya pero ang title lang niya may pangan. Nasa mi i-flash karon sa screen no. Kuan ni siya about ni sa barkada na nga tweet on barkada nga nay uyab. Kebs, i-flash ko no sa screen niya. Ato ipatanaw ni Kuan. Grabe mo research bas Kevin kanang Kurt? Grabe ya Kevin. O sa may kasulti ni mo ato Kurt?
Di tinuod bitaw gid kana bang lingaw man gid ng lingaw gid kayo nga makakuyog ta sa itong mga barkada po nga matay manang mga panag-uyab sad sila ana ba nindot lingaw kayo pero iguman sa gabi kay sana taguol man di So murag lipay ka kay kuyog kas barkada pero lagi nagsige nagbayay no. Nya ikaw ra usa murag it doesn't feel right ba mao na imong feeling. Lain kayo. Naikuwang pero Kurt mo siguro na mga inspiration ninyo sa inyong mga kanta na or kanang mga inspiration sa inyong mga kanang mga artistic ninyo nga mga creation tungod ana nga mga ana nga sitwasyon no? Kadaghanan gyud siguro sa nang gawas nga among mga ginama kay gikan gyud sa mga anak nga mga pamati. Ambot lang sad ka ha. Kana title na sa nagkanta siguro Kurt ambot lang sad ka. Parehara sa nag-abi. Anyway, pila na kakanta ang nakabutang sa imong ngalan Kurt nga ikaw ang singer or you said you don't write it but how many songs have you sang for or interpret? So, Taghana na, lapas na ska. About ang mga napo na siguro sir. Wow. Since 2015. Wow. So, or sobra, okay siguro, basin sobra na napo na lang ko'y wala na ihap siguro. Pero about nga na, sobra na gito. And unsa ba imong na feel no? Ako ipakita na sad sa screen kaning Spotify nga stat, di ba? Mo na 3.9 million ang imong unsa man ni siya streams. Ya 261,000 na ang imong followers ba na? Ang hours play. Hours of listeners mo is 556,000 grabiha. Unya 86 countries, no? Unsa may ikasulti nimo ana? How did it happen? Honestly, until today murag it's still very hard to believe para nako nga ing ana ba mao nay maminaw sa akong tingog. Pero above all of that no kanang those numbers only kanang proves what katong istoryahan ganina about how far we've come sa Bisaya music nga world ba nga gi-embrace na gyud no. Imagine 86 countries. Apil Russia. Siguro kato ning mga Pinoy or mga Russian good kibaw kas music knows no boundary mga Kurt. Akong feeling ba kakita kas ka ng mga Korean music no. Kita mo enjoy man tag paminaw ana, di ba? Maskin wa ta kasabot sa lyrics, basta nindot lang gyud ang kanta pagkahimo, nindot ang kanang tone, murag mo enjoy man kita. And ako di ko matinga nga apil ang Russia kaya ang mga Russian hilig ba sad og mga Korean music ha or Korean drama mao na ilang ingon kay nakaadto mo kog Russia last year and I met a Russian and she told us how they have kanang they enjoy watching mga K-drama, mga Korean novela. Nya sa YouTube 11M na imong kuan, imong hasula 11 million. Gabiha no. But kanang it's not an easy journey, I'm sure no. You had all your shares of kanang hilak, kanang kasuko, even siguro kalisod na agi ba na ninyo or diretso gyud og kanang boom lang gyud nya nikita na dayon. Mura siya kanang I think the best way to put it kay kuan siya overnight success but 10 years or more in the making. Marging ana ang akong makita. Guys, ayaw gyud mo ingon nga kung kamo high school mo nya mo ingon mo nga musika tradayon mo, there is no such thing because even Kurt is telling us now it's an overnight success pero 10 years in the making. So there's really no such thing as overnight success, Kurt. Unsay ikasulti nimo ana? Murag ko ana siya. Pwede man pero mo succeed ka overnight pero the next day murag wa na sad ana sa kung wala nimo pangandami.
meaning Y Foundation. Murag na ako ganahan i-share nimo gamay ana Kurt kina sa ko'y nakita sa una ba. Pero ting sikata nila sa social media, unya nakalitan sila ba? Kanan, uy, sikata na day namo, ngilngig na kay mo. Kalit bitaw nagdagko ang wala na. Pagkahuman, papas, di ba? So kani wife basta sakto tong giingon sa ni Kevin, Y Foundation di hagba gyud dili ma-manage ang success. Dili pareha ninyo ikaw ni medyo maldito, sila Jude ni agi gyud mo og kalisod, ni agi mo og kanang nikayod gyud before you reach that overnight success. Yeah. Okay. Now, nana sa ko ipakita, truth or consequence? Sige, go. Consequence. Di ba ta? Okay na kung truth, sir. Pwede na truth. Anyway, okay, important sa topic. Consequence. Sus, ganahan kay mi maminaw sa imong kanta, but ganahan ko matig storya nimo about kanang depression, no? Kay karong panahon na it's COVID, and they say there's a lot of mental issues that our kanang fellow Filipinos are experiencing, no? Unusual anxiety tungod sa kahadlok nya. Kana bang nakalitan bitaw ta Kurt nga, huy kaning COVID makapatay man day ni, di ba? Labi makadungog ta tong silingan namatay, atong mga kailan na nasud sa ospital or atong pamilya gid mismo na igo og COVID. It creates a lot of unusual anxiety or depression. What can you say, or kanang what can you tell about this thing about depression, this word depression or anxiety? I think lang yun nga it is serious. It is really serious, and a lot of people until today still take it very lightly, or even joke about it. But it's no joke at all, no. Especially now, karon nga time, nga morabag we're kung naam gani options gamay na lang kayo, but naagi uban nga wa nagi options sa life. So it's not just about the crisis, no, of not having money, not having jobs. It I think it also goes beyond that, how you really feel about yourself. And I think it's important to really confront, or I wouldn't say confront, but i-acknowledge na nimo nga feeling ba, and really talk to someone about it. Doesn't have to be kanang bisag kinsa lang. You can even if you don't want to talk about it, you can write it in a journal. It helps you cope and make you it kind of makes you feel better, but there's really no saying when it will be over. And But have you I think ever it's felt the important blues, that you hang on. Kurt? Have you ever felt the blues, or have you ever experienced depression or anxiety? Yeah. I've never truly I wouldn't say I've been depressed, no. But I've been extremely sad a lot of times, and ako anxiety levels are always kanang naagi na siya sa doon na gina siya sa kanang limit, pero na sa red, pero may ako anxiety. Dugay na gid kayo nga kanang tungod sa siguro sa trabaho ani nga. So but importante lang is do not deny that you di lang gid ako i-deny nga na ako di ko moingon nga okay ra ko. Moingon ko di ko okay. And I try to talk to my friends about it, my family about it, and it helps. But there's no saying nga maayor ko ani or di, but hopefully eventually ma-okay ra. Kiwa ka Kurt, really jud ko ana kana anxiety ba, because I also have some anxiety issues, no. And muna ang pinaka-importante is really to open it up, no. Share it to somebody you trust or you are comfortable with. Ayaw gyud kumkuma, no. They even say, I read in some mga journals nga kana kunong when mag-anxiety attack kuno ka, it's when you stay strong for a long time nga di na gyud kaya sa lawas or sa imong mental state nga nibigay na gyud, di ba? So, muna, ang importante gyud is really have somebody to talk to. Ayaw gyud i-take lightly, di ba? When you feel so sad or down or blues, storya lang, di ba? Reach out. Pero kibaw ka kanang Kurt, nagi uban nga mauwaw ba? No, because the society, our community frown on it. Manggod, ingno lang dayon ka nga panghadji diha, wa man kay faith, di ba? Or kanang mura nang hunahunay, iutot na. Anaon pa manggani ka og storya na, di ba? Nga sagdi na, wa na, di ba? But they don't know
how difficult it is to be in that kind of a situation. Pero kaning inana nga situation, Kurt, mao ba sad nay naghatag ninyo og kanang inspiration sa inyong art, sa inyong music, sa inyong kanang photography, kanang pag-agi ninyo aning inana klase nga emotion nga very very deep ba, very very difficult sad kung so to speak. Dig sa kumo makaingon siguro nga I took inspiration from it, or we take inspiration from it. Nobody wants to feel what we feel. I wouldn't wish it on anyone, ano ba? But in a way, because you know you have to go through that, nang you kinalan ka og kalabayan sa imong energy. Because especially when you're down, you know, puno na ka feeling, kanang lain nga feeling, ganahan mo ipagawas or ganahan mo kanang nakaibuhaton lain, ana. So I think diha mong gawas ang among kanang mga ideas and nga na kay we wanna do something about our lives, or we wanna make it better by doing this and that and Namo kayo usahay sa, I don't know kung mo agree ba ka ani nga stereotype ra ni siya, Kurt, nga kanang mga artist mao gyud sila yung mga moagi og depression or mag-anxiety or mga creative people na agyud na nila nga kanang issue, no, or na agyud na nila nga problema, or it's anybody who has it. It doesn't matter kung artist ka or kanang ordinary person ka. Actually it doesn't matter kung unsa imong trabaho, unsa imong gibuhat, everybody can get it. But I also kanang think nga mao nang makaingon sila nga kasagaran nga ma-depress kay kaning mga creative, kaning mga artist, kay I think because artists think very differently, and artists tend to really look into things beyond how the rest of the people see things ba. And they kana lagi that trying to understand, especially kana mga artists nga dapat nagi purpose ilang na purpose among trabaho, ana. So we look for that purpose, and along the way sa among pursuit ana nga ang papangita na mo ana nga purpose, we discover things nga that aren't actually that pleasant, and we realize na oh my gosh, murag hindi ni siya sayon, murag ana. So mo nang I think kadaghanan sa mga artists kay mo go through ani, but sakto ka sir, it's not just the artist, murag I think everyone beyond that spectrum kay maka-experience gid ana. Ang siguro lang ang maulay ato madunggan nga mga storya kay katong mga sikat man god nga mao na storyaan sila parte ana, no, but I'm sure daghan kayo sa out there who needs mental kanang help ba. In fact ako mao gyud na akong gi-advise sila, do not ever kanang ayaw yung tagua, ayaw kumkuma, and do not hesitate to go to a psychiatrist, to a psychologist, to a counselor. Reach out good, because at the end of the day, Kurt, mao gini ako ba, kusog kay ta magpatambal sa atong high blood, sa atong diabetes, sa atong kanang unsa pa atong gibati, no, kidney stone. Pero kung mental na gani, di gyud ta mo patambal. Para nako mas importante pa na, in fact mao pagani nay murag modag, mao ginay mo hinungdan nganong masakit ka, nganong mag high blood ka, nganong mag kidney stone ka, nga gallstone. It's really because of your mental state, and if you don't take care of it, you don't get help, and you'll just suffer physically. It all starts with the mind, and kita mga tao will take inspiration sa atong gistoryahan karon, Kurt, nga kaning depression or anxiety is not something you should be ashamed of, or not something you don't want to talk about. You have to talk about it. Reach out good. And for those nga kana bitawng dili na magiuban nga not unwilling gyud mo sulti ana, kung unwilling ka na katong mga friends, you have to know kung kanang tawhana is suffering the blues or not, para maka-reach out sa kaniya and madani mo siya ba, ma-pull up nimo siya, di ba? So anyway, naanasad ko'y ipakita nimo nga Twitter post nga koan. Sige, go. Kani imo ning gi-post about your dad, no? So mangumusta mi, kumusta naman siya? Actually okay na siya, no. Today nisugot na gid siya nga magpa lab test. So far wala mi kibaw gid sa actual results, but basing on sa iyang current nga condition, current nga state, okay naman siya.
So actually mura lang yung ni panic ato nga day kay he's 73 unya he basically lives alone but na siya kuyog dito but wala mi dito ba. So pero ko there's man daw unya kato na ini happen nga wala mi kay bawang nga nitabo niya. Sukad gid sa una pa wala gid mi ka suway nga ana siya pamati or nasakit siya kanang grabe ana. So munang kato nga di kay hala kurat gid kay mi kay wa man siya pahibaw. Niingon ra man siya sa paghapon nga kanang magkita man unta mi pamilya atong adlaw niya niana akong ayang giteksan akong ate nga di lang ko mo dayon kay nalipong siya. So gitawagan siya sa akong ate niya mo dito nitabo nga pagbuntag di ato ni blackout siya ni natumba. So may gani ginisugod siya nga magpa-check up. Kibaw ka kanila mga tiguang Kurt, no? Mga parents na to ba? Ha, sus, tinuod yun. Ka-relate ko ana Kurt kay mausa na among struggle karon no sa atong mga katiguangan ba nga atong patambalan kay ganahan gud ta nga kanang himsog gihapon sila pero lagi di ganahan mahadlok saban pa gani ta nga ngano man okay man ko sir problema na ko sila pa mangisog. Are you living with your dad Kurt or you're living alone? No, I'm living alone. Yeah. Ako okay. Isa dire. And ako na makausaw, mo kay tao diri as likod makitaan. Mao lang abi di ay. So, I'll show you another another card no and choose mo ni last nako nga pakita nimo. Okay. Unsa man truth or consequence gyapon? Truth or consequence gyapon. Truth lang, okay ra. Hindi ko mo kuha man kuno kag psychology for one semester but ni hunong ka unya can you tell us about it? So di ba ni mention ko ganina nga nagsugod kog shoot og mga kasal og mga anak at third year, fourth year high school. So I was barely passing na before ko nagsugod sa akong photography kay kuan ko kanang top gyud ko nga student unya nagsugod ko kabuang og kanang photography and work kaning ana. Mo to barely passing na lang to. So niabot ko college, excited pa kay kung sugod og college and then ni eskwela nisod ko psychology kay ganahan kay ko mo understand gyud sa how the mind works. The human mind works. Kung ako na opportunity ana Kurt, mo sad ganahan sa kog psychology gyud pero sa libro na lang ko mabasa. But anyways, magsugod na akong psychology, lingaw gyud unta kaayo to but kanang nagsugod naman ko atong kabisi kay kanang kog shoot diri and then marag mahitabo kay magsige na nang kog absent so ana ko nga marag pahuway lang sa siguro ko niya mo-pursue lang sa kuan ni maninguha sa kuan ni magtigom ko ana eskwela ra ako balik pero ingon man to ako mga amigo nga once ko na makatilaw na kag kwarta di na ko nakaganang maskwila. Yan ako nila sa una, dili ay maskwila lagi ko balik. Kantod karon 24 na lang ako edad, wa kapag ko maskwila balik. Kurt, marag daghana na tog in common Kurt. Kana sad Kurt, pareha ta, drop out sad ko sa college sad. Di ba pagsugod nako nga niskwela ko, mascom kay ganahan gyud ko mag-reporter. Sus, nagkuan man ko ni trabaho man ko reporter ba nya nakaingon ko ngano pa muskwela ko nga mas daghan pa magog makatunan dire nga nagtrabaho ko kaysa muskwela, di ba? But ikaw, what do you think Kurt? What can you tell your fans, the viewers kung mas maayo bang tertiary mo proceed gyapon ka sa imong tertiary education or kanang if you think you have some passion and you have your skills, just continue bahalag dili na ka makahuman og college? Honestly, sa katong idara nako nga nagsugod kog college kay it was so difficult for me to understand unsa gipasabot sa mama sa mga elders nga kinahanglan kanay fallback. So una di ko mutuwa na fallback man ko nga kay bawa mo ko nga musaksid ko sa akong photography. Unya kung dili mo work ang wedding photography, pwede ra mo ko nga mo shoot na sa kog lain na sa akong shoot ana ba. So actually mo gitoy rason nga ni undang kog eskwela no kay kuan man kanang matinumanon. sa gusto. But I don't regret any of it. I don't regret quitting kay tungod sad ni undang ko na fast track tanan ako ang akong pag-grow as a photographer and eventually a filmmaker and a creative ana. So napaspas tanan.
But I would suggest to sa kanang mga sa younger generation nga napamudiha nga stage nga kutob sa makaya kung dili pa gid kaayo ing anak kalisod inyong schedule if na may trabaho lain na padayon lang gyud sa eskwela kay if there's one thing kanang wa man ako gi-regret akong pag-undang but I regret not continuing bahala ginahinay kay unta akong plano gid sa kinabuhi kay mag-abogado. Kuya. Abogado. Ganahan gyud pong ko mag-abogado ron pero murag layo pa maguglatas ron so murag unya na lang. So murag it's nice to have a fallback ana nang siguro. It's really nice to have a fallback, but again, sometimes passion good can really bring you still to places, no? Mabita na akong advice sa mga young people ba nga if you have a passion, ayaw lang mo gunahuna og kwarta. Just pursue your passion and you will earn from it one of these days. Yeah, the money will follow. Yeah, the money will follow. As you said, overnight success, 10 years in the making. So inaana ra gyud na sir. Kurt, no? So kana guys, ayaw gyud mo kanang kuan. Ayaw mo give up and just continue with your passion, whatever it is, ma-photography, ma-painting or whatever. Ayaw lang gyud mo give up. Bahala nag unsay mahitabo, no? Kay mao gyud na ang kuan. Anyway, last na lang akong pangutana nimo. Unsa may gipangandoy sa usa ka Kurt Fick? Number one, siguro no, mahuman na ni, mawagtang na ning COVID. Kunya, makagig na tagbalik. Pero, unsa man nagipangandoy sa kong self? Wala na? Daghan na kayo pang... Ha? Basig wala na kayo gipangandoy kay kanang... Di, daghan pa kayo. Naabot na tanan. Ay, wala po eh. There's far too many to mention. Ako pangandoy rin kasi kinabuhi kay kanang eventually no kanang kay although karon na making money out of doing what I love pero di pa ko kaingon nga it's that kanang it's 100% stable. Mo na akong ipangandoy nga may tabo nga eventually makapangita ko paagi or nay opportunity nga mosulod nga ang kaning akong pag-photoshoot, akong pagkanta kay would be enough to sustain me and eventually my family and my children. Nga mo na ako pangandoy. Nindot. Anyway, kung makahangyo unta minimo na ba kay gitara diha unya pakantaho nimo or maskin mag-acapella lang ka kantaho acapella lang ko imong pinaka favorite nga kanta ikaw na lay pili. Sige, mo kanta lang ko chorus. Sige. Di ta uyab, walay ikaw ug ako, apan kun magselos ko. Ayaw pabuot, sige na lang taanig, ha, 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 katawa. Ha, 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 hasula, ning kahintanga. Thank you, Kaiko. Before we go, Kurt, please feel free to promote whatever your current or future projects, no? Tell your fans and followers of Magstorya unsa may mga gusto nimong angay nilang mahibaw-an sa imong mga current or future projects nga gusto nimong i-promote. Okay, first of all, follow day ko sa Instagram. Sa Instagram kay kuan ko @KurtPictures, no? Kurt Pictures ko sa Instagram. Okay. Kunya nasad ko yung Facebook page na Kurt Fick kanang blue og kanang murag Smurf ang profile picture kanang blue tanan. Kunya for now wala pa ko'y ma-announce nga kanang upcoming good but daghan mig gitrabaho para ninyo. Wow. In the coming year hopefully maghinahina na ning panggawas mga bagong kanta mga album hopefully maka-album ko next year mo na ang goal so mo na siya for now. And YouTube na kay YouTube. Oh yes, wala ko yung YouTube ako actually. The Fatboys lang i-follow, i-subscribe lang niyo ang Fatboy Studios sa YouTube for guys, more content and music videos. Fatboy Studios na sa YouTube ha. Imo na lang final message sa atong mga viewers, especially sa imong mga supporters. Alright, so daghan gyud salamat again and again digid mahurot ang akong gratitude ug papasalamat ninyo nga ni suporta mo dili lang kay nako pero sa tibuok nga Bisaya music nga industry. Hinaot nga magpadayon gyapon mo og paminaw
og suporta sa kanta nga mga kantang Binisaya. And hopefully pod puhon ug dili na magdugay unta. Magkita na ta ninyo nga dili lang sa virtual nga mga shows but sa mga live na ganyan na atang tanan magkuyog. So yes. Okay. Merry Christmas. Advance Merry Christmas. Daghan kayong salamat sa Kirap ng pag-uban Metsuga. kanamo Kurt Fick. And sa makausab kada Sabado sa alas 7 sa gabi dungan natong lisod-lisuron, kulikuton ug ukay-ukayon atong sunod nga guest dinhi lang sa Sikwatea.